Guys, good morning. Welcome back to my channel. Para sa atong video karon, uminaw ta pulong sa Ginoo nga ipahatod sa ato ni Brother Vincent Caligate mahitungod sa paglaom diha kang Hesus Kristo. Guys, kung nakita kang Hesus Kristo, doon na kita ipaglaom. Para sa buong mensahe ana, panoorin niyo ito. Service karon akong ipasalamat usab sa Ginoo sa kanunay ang mga grasya ug panalangin pinagdasa sa kinabuhi sa protection sa akong tibok pamilya sa akong mga anak o human pagsinabtanay sa usa kalinaw sa among pagpuyo o man sa paglikay sa kasisahan uban sa labi na ganiyan pindupot sa tagpilaran motor kay lakoy bayaran nga kuryente niya pagpauli safety nagyatag sa Ginoo. Salamat kayo sa tanan. Ako ibalik ang tanan kong himaya sa ngalan namang Ginoo Hesus. Amen. So nga tong subject karon mao ang paglaom ngadto kang Jesucristo no. Sa ibig kita nga ang Dios mao gyud itong paglaom sa atong kinabuhi ug wa na ilain pa. Sa mga igsuon ako kung kamong awagon sa pagtindog aron sa atong tabangan sa pagbasa ang atong subject karon nga ang subject na nato karon paglaom ngadto kang Jesucristo no. Wala nato basahon ang Roma 15 to verse 13 nga nagaingon hinaot nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom maghatag usab kaninyong kalipay o kalinaw tungod sa inyong pagtuo kaniya aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo musamot kadako ang inyong paglaom. Kita dali ko ng Diyos bulaan, Lord, salamat Ginoo nagkagabion and gihatag asad kanako Ginoo opportunity nga niya sa pagbalik sa pag preach nining mao mensahe Ginoo. Salamat Ginoo sa mga giya o panalangin. Labi na Lord ay gabiyon na ako ipasalamat sa nagtambong ini ug man natong wala nakatambong Ginoo. Panalangin sa sila Ginoo bantay o panalig di sa kanunay. Ug Lord gamitan akong baba sa pag isgot sa imong pulong Ginoo. Wala lain yung mo sutinin kundi ikaw lamang Ginoo kay wala gyud ako'y mahimo kung wala ka sa Lord ako ganing ginin tugyan bisalig kanimong tanan sa pangalan lamang Ginoo Hesus. Amen. Okay, usbon ko mayong gabi kanatong tanan no. Paglaom ngadto kang Jesucristo no. Sa hibig kita nga ang Dios mao ang tinubdan sa atong paglaom ug nagahatag og kalipay kanatong tanan kalinaw tungod sa atong pagtuo kaniya. So kinahanglan gyud gid ang atong pagtuo kadto sa Dios kay kun wala gid kita pagtuo patay gyud kini magigsoon tungod kay kun do na gyud kita ipagtuo ngadto sa Dios siya hatag gyud kanato og dako na paglaom sa atong kinabuhi. Sa kita nga ang Dios sa gyud atong paglaom nga igsoon wala gyud lain pa. Kung do na gyud lain paglaom wala gyud lain paglaom kundi ang Dios lamang nga igsoon. Og dili kabiro na akong ipaambit kaninyo ang upat ka punto ug akong unang punto mao kini mga igsoon. Unang punto, ang Dios mao ang tinubdan sa atong paglaom. Sa kita mga igsoon nga ang Dios mao gyud ang tinubdan usab sa atong paglaom sa atong kinabuhi. Atong basahon ang 1 Pedro 1:3 ngadto sa 6. Dayon ta ang Dios ug amahan sa atong Ginoong si Kristo tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato. Nataw kita pag-usab pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Mao kini naghatag kanato og dakong paglaom nga adunay gitagana ang Dios kanato nga panulundon. Kini nga panulundon atuwa sa langit kanunay nga hinlo og matahog og dili gayud mawala. Tinuod magkini magson dayon ta ang Dios amahan sa atong Ginoong si Kristo no. Tungod kay siya lamang ang naghatag kanato siya man ang may dakong kaluoy nagahatag niya kanato. Nataw kita pag-usab pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Kita kini naghatag kanato sa dakong paglaom ug ang Dios aduna gayud gitagana kanato ngadto sa langit no. Mga igsoon mao kini ang ginasulat ni Pedro samtang sila nag-uban pa nga ang atong paglaom dili nato wadon ngadto sa Ginoo sa kanunay tungod kay ang
Kining mga panulunduna at tuwa gayud sa langit no, ang kanunay hilo matahog og dili gayud mawala. Mao nga kini mga igsoon, naghatag dagud datog dako paglaom tungod kay kung kita lamang mga igsoon na mutuo gayud nga si Kristo, mao gayud ang buhi nga Dios. Siya gayud ang atong gisaligan sa kanunay. Dili gyud kita wado nato ang atong pagtuo sa Dios kay nasayod kita nga kun na gyud kita pagtuo ngadto kanya, siya magabuo gayud og grasya ug panalangin labi na nga ato gayong ipaambin ngadto sa uban nga wala gyud lain tong paglaom. Dili kita mabalakad kun bisan unsa pa ang mudangat kanato kay di gyud kini ikabaylo nga ang Dios aduna gyud pagtagad ka na to sa kanunay. Di gayud na to atong wado ng paglaom sa Dios. Kay siya gayud ang atong manluluwas sa atong kinabuhi. Mao nga kung doon naman gayud kitay mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili gayud ato sapayan. Doon kay nakana gitagana gayud sa mga dautan nato no, dautan dili kana gitagana sa Dios. Doon kay ang Dios dili gayud mo kuan ka na tugta mo buhat ug sama niya na gisulayan kita usab sa mga dautan aron punon sa gyud kita pagka matinud-anon nato sa Dios no. Kay kun Hinuon naghatag man gyud pud ang Dios o mga pagsulay kanato kay sa kanunay taw suwayan ka kung sa kay asa gyud imong pagtuo, asa gyud taman nga imong pag-alagad sa Ginoo ug asa taman ang imong pagsilbi kaniya no. Kay ang Dios ang dili gyud justo nga ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga katawhan mahilayo gid niya busa gihatagan gyud tag paglaom sa Dios. Kini ato kay itanong sa atong kasing-kasing uno na ang kaluwasan nga yang gitaganan kanato nga mao gyud atong tinubdan sa atong paglaom ngadto kaniya mga igsoon. Ug ang ikaduha nato ang ikaduhang punto, ang Dios magpuno kanato sa tanang kalipay o panagdait. Tinuod ko ni mga igsoon no, nga ang Dios magpuno gayud kanato sa tanang kalipay o panagdait. Kining mga kalipay nga atong mga angkon o panagdait nagagikan gayud kini sa Dios. Tungod sa atong pagtuo o pagsalig kaniya, siya magapuno gayud sa atong tanang kalipay nga atong maangkon no. Kung kita lamang matinud-anon sa Dios, siya gayud magahatag og kalipay panagdait labi na sa matag usa kanato matag pamilya nga importante gyud ang kalipay. Hinuon do naman toy mga pagsuko apan baslan usab kini og dakong kalipay ngadto sa Dios. Kaya ang kalipay nga gihatag sa Dios ipabati gyud kini ngadto sa mga iyang mga katawhan nga nagatuman ug nagasalig ngadto kaniya. Atong basahon ang Filipos 4 bersikulo 6 ug 7. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa. Pangayawan hinuon sa Dios ang inyong mga gikinahanglan pinagi sa pagampo nga adunay pagpasalamat ug kun buhaton niyo kini hatagan kamo sa Dios og kalinaw diha sa inyong kasing-kasing ug una tungod kay kamo anak kang Kristo Hesus ug ang kalinaw nga gikan kaniya dili gayud matugkad. Amen. Praise God. Hallelujah. So dili gayud kita nga mabalaka no sa bisan unsa. Dili gyud kita angay mga balaka bisan unsa no kay tanan gyud kita naka sinati ko yung mga pag-antos no mga pagsulay sa atong kinabuhi doon kay doon na po'y panahon nga doon na kitay mga atuka doon na po'y panahon nga walang-wala jud. So doon na po'y sa kabalaka sa atong pamilya nga kita dili makahatag sila mga panghinalan apan sayang kita nga ang pulong sa Ginoo dili gyud kini bakat no kun dili matinud-anon gyud kini kakinahanan gyud yayod sa matag usa kanato dili kita mabalaka sa bisan unsa pang mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Kaya ang Dios pinagi sa pagampo, pinagi tuod sa pagampo kung kita gyud pagampo sa Ginoo ang adunay pagpasalamat siya gayud magabubo gayud kanato nini labi na sa kalinaw sa atong kasing-kasing ug ano ato gayong ipasalamat sa Ginoo nga ang kalinaw sa atong kasing-kasing ug una ida gayud ipabati kanato nga sa tanang panahon, sa tanang oras ug sa tanang takna
nga doon naman dyan mga pagluto so unsa pang mga kuan sa atong kinabuhi. So mga igsoon, ako kang yung gihangyo nasa kanunay uban kang Hesus Kristo dili gyud nato kini kabalakan kaysa kanunay ang Dios magauban gyud kanato ato gyud kanang masayran nga si Hesus Kristo ra gyud ang atong manluluwas ug magtatabang labi na sa giyay siya usab ang atong maghahatag sa tanan. So labi na ang kalinaw nga gikan kay kaniya dili gyud matugkad no ang kalinaw sa labi na sa doon naman po kalinaw sa atong kinabuhi apan ang kalinaw nga gihatag sa Dios kanato dili gayud matugkad tungod kay ang Dios paglaom gayud kanato sa kanunay nga igsoon. Ang ikatulo, magpadayon sa pagtubo sa atong pagtuo ngadto kang Hesus Kristo. So kinahanglan kita magpadayon sa pagtubo sa atong pagtuo ngadto kang Hesus Kristo. Kay kung dili kita magpadayon sa pagtubo sa atong pagtuo ngadto kang Kristo, kung surrender kita sa atong pagtuo, mga igsoon nasayon kita kung unsa gayon maghitabo nato no, nga dili kita makaambit sa ginirian sa Dios. Busa ato gayong mapadayonon kung unsa pa atong ipangbuhat karon, unsa pa atong himo makahatag yun kita kahimot sa Ginoo, kinahanglan motubo kita sa atong pagtuo dili kay kuno sa may mga hagit sa imong kinabuhi dili na ka mo surrender na ka, di mo pahilayon na ka, di na ka mo simba, di na ka mo unsa pa magpasalamat sa Ginoo, unsa pa mga gihatag sa Ginoo kanimo ug imo ka nang isalikway. Mga igsoon nasayad gyud kita nga dili gyud ka na angay. Korinto 13:5 ngadto 7, susihan ninyo ang inyong kaugalingon kung tinudanay ba ang inyong pagtuo kang Kristo. Dili ba sayra naman ninyo nga si Kristo Jesus ana kaninyo? Gawas kung dili kamo tinuod nga magtumutuo, naglaom ako nga makita ninyo nga kami tinuod gayud nga mga apostoles ni Kristo. Mao gyud kini ang ingon sa ni Apostol Pablo no, nga kinahanglan gayud natong susihon ang atong kagalingon kung tinudanay ba ang atong pagtuo ngadto kang Kristo. Labi na karong panahon na no nga niya kita dinhi karon sa kanunay kita magmatinud-anon ba sa Dios nga si Pablo nagahangyo gyud pasusi kanato kung ginahanglan gayud kitang magmatinud-anon ba atong patuo ni Kristo. Kaya naserbi kita nga si Pablo kung unsa gyud siya ka matinud-anon ngadto sa Dios no, bisan unsa pa ang mga naangkon nga mga kasakit, mga pagsulay sa pagbunalan, pagpriso pa sa pang kuan niya apan siya nagmatinud-anon gyapon sa Ginoo. Mao usab kana ato pagabuhaton na kinahanglan gyud kitang magmatinud-anon sa Ginoo sa atong pagtuo. Dili gyud nato wadon kini maigsoon kay oras na kun mawala gyud kini kanato mahilayon usab kita sa Ginoo ug na mga panahona anha gayon imong makabuhat yung kita mga dili maayo unsa pa mga makapasuko sa Ginoo. Labi na karong panahon na mga igsoon na doon na po yung mga tao na kulang pas pagtuo sa Ginoo, nagpabilin pa mga kalibutanon, katawhanon nga ilang ipangbuhat karon mga hudya ka unsa pa dili man tuod kini atong ika yung mga igsoon tungod kay mao jud kini ginaingon sa kasulatan nga ang tanan doon na sa mga katawhan nga mosalikway sa Dios dili motuo sa Dios ug unsa pang mga butang nga mahilayo sila sa Dios. Mao nga kita karon kun unsa may atong gituhan ato gayud kining barugan mga igsoon ug ato pagkikan kining yampo nga sa kanunay kita nangyaw pangadto sa uban kung may usab sa akong kaugalingon nga ako dili sa perfecto no kaysa kanunay usab aduna di panahon na dipili kung napili ang kuano ng mga kalibutan mga trabaho unsa pa akong kuan ang mga pagtudlo sa atong eskwelahan. So ako gayud kini mga nauna-una mga igsoon nga kinahanglan nagadyong sugdan kini nato kay hapit na gyud mo balik ang Ginoo kay nasayod kita no nga kunon say atong gitudlo sa atong halandong pastor sa atong kinabuhi apan wa nato tumana kini. So
sayo gud kita nga mga atong usang pamilya, mga atubang usang mga kalisdanan, mga usang mga kalisod sa atong kinabuhi mo nga kung unsa may tudlo sa atong halandong pastor sa pa atong tumanon jud kini mga igsoon kay kana siya pinadala ngadto sa pinadala sa Dios, ipadala niya kanato aron sa pag sangyaw sa mensahe kung unsa kayo ang kamatuoran o kini na tumo gyud sa itong kasing-kasing nga si Kristo magyud kamatuoran mo nga kung muto ni tuo magyud kita kini mga igsoon di nato pakyason ang iyang mga agipang himangno nato nga kinahanglan kay kita makapahatag o paghimuot ngadto sa Dios labi na sa atong pagtuo karong panahona dili nato kiniwadlon mga igsoon kay nasayon kita kung unsa ang ganti sa Dios atong madawat. Ang Dios ra gyud atong paglaom mga igsoon, siya ay pinadala nato mao nga kung nakuha man kita sa atong halang pastor tungod kay nagtuo kita, so unsa pagkaha kung kita mo tuman gayud sa mga mensahe sa Dios no magkasangyaw ngadto sa uban, mas dako pa kayong grasya nga atong madawat o mas dako pang panalangin o labi na kinabuhing walay katapusan gayud sa atong madawat mga igsoon. Mao kini akong ginapulugan gayud sa kanunay nga dili gayud importante ang trabaho unsa pa mga pamita nato tungod kay dili gyud kini ikapaylo sa atong kaluwasan mga igsoon kay ang kalibutan karon labi-labihan na gayud kaayo sayo gyud kita nadaghan na gyud kaayo karon nagkinahanglan sa mensahe sa Dios, nagkinahanglan sa pulong sa Dios o nga sa kanunay ato gayud kini nga ato manon mga igsoon. So akong dili gyud nako kini ibaylo ang mga sa pang mga butang dito sa kalibutan mga sugod karong Bernes mo tuman na gyud ko sa akong kuan pagpanudlo sa mga bata o sa grasya sa Dios na siya magagiya gyud kanako sa kanunay nga di gyud ako madaog sa mga kalibutan tawhanon sa pang mga butang nga makapahilayo kanako mga igsoon kay sayod kita na hapit na kayo pabot ang Ginoo sa pagkatapusang panahon mga igsoon o sayod kita kung sa iyang paningil kanato nga kita na yung ginabuhi ni kalibutan sa nabuhat nato unsa pay mga butang nga nahimo nato nakahatag ba ta kahimot niya o wala usa kita ray malubag nini o kita rusay mabasol ining tanan kay tungod sa atong wala pagsunod sa kinabuhi sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon ato gayong tumanon atong susihon sa kanunay nga atong kagalingon kung tinud-anay bang atong pagtuo ngadto sa Dios. Ang atong ikatulo nga ikaupat nga punto mata ikatulo tulo na ba to? Kaupat na taran. So ang atong ikaupat paglaom o gahom nga nag-awas pinaagi sa Espiritu Santo. Asayod kita mga igsoon nga atong ang Espiritu Santo nagagiya kayod kanato nga kun pinaagi sa Espiritu Santo no nga atong paglaom o gahom nga nag-awas pinaagi nag-awas kayod. So si Kristo magyud ang atong paglaom o gahom o pinaagi sa Espiritu Santo nag-awas gayud ang mga grasya o panalangin nga gikan gayud sa Dios. Atong basahon ang Roma 12:12. Kung tungod kay aduna kita'y paglaom nga maayo ang atong umabot kinahanglang magmalipayon kita antuso nato ang mga kalisod o magampo kita kanunay. So maging kini mga igsoon no kay kung aduna gyud kita'y paglaom nga mga nga maayo ang atong umabot kinahanglang magmalipayon kita dili kita magsubo mga igsoon kay ang tungod sa paglaom aduna gyud kitay kaluwasan mga igsoon. So ngayon usab nga tuso nato ang mga kalisod ug magampo kita kanunay kini mga pagampo kanunay mga igsoon kinahanglan gyud nato sa kanunay mabuntag mauto mahapon sa pangorasa mga takna gudlog basta gud mga pugid kita
tubagon gyud kita sa Ginoo nga igsuon. Aduna gyud kita dakong paglaom ug ang espiritu sa kanunay nagauban gyud kanato mga igsuon kun gyud kita mga pag-ampo sa kanunay pagpasalamat sa Dios. Kinahanglan gyud kining atong buhaton sa kanunay antuson ang mga kalisod. Doon gyud mga pag-antos mga igsuon di gyud mahitabo nga usa nato wala gyud maganto sa kalisod. Nagantos gyud kini maigsoon apan sa grasya ug gasa sa Dios kita gahatagan gayud og paglaom sa kanunay kalipay kalinaw sa atong pangunahuna. Huwag gyud kita mabalaka sa bisan unsa pang mga butang tungod kay siya magabuhatag gyud magabubo gayud kini kanato mga igsoon. So dalaygon gyud ang Dios sa kanunay mga igsoon. Wala gyud lain atong paglaom sa kanunay kaluwasan nga makahatag kanato kundi siya lamang. Ug karon ato sa mga igsoon sa conclusion. So si Kristo mao ang atong paglaom sa atong kinabuhi. Atong basahon ang Colosas 1:27. Buot niya nga masayod na kamo karon nga mga dili Hudiyo kun unsa katahom ang plano nga giandam niya alang sa tanang katawhan. Ug kining tinagong nga mga plano mao nga si Kristo ana kaninyo. Ug tungod kay si Kristo ana kaninyo, adunay kamoy paglaom nga mahimong nindot kayo ang inyong kahimtang sa maabot. Mao jud kini mga igsuno nga si Kristo ana gid kanato tungod kay ana gyud aduna gyud kitay paglaom nga mahimong nindot kayo nga atong kahimtang sa moabot. So kung doon na kitay mga mahimong binuhatan din sa kalibutan, kung doon na kitay mga pag-antos unsa pa pagsalig ug pagto sa Ginoo, doon na kitay mga paglaom nga nindot kayo nga iyang gitagana nga to sa langit no. So unsa pa may atong unsa pa may atong kinahanglan diay nga nining paglaom ang atong kinahanglan mao ngayon nga magpabiling ngayon kita kag Kristo sa kanunay. Dili kita mo salikoy sa Dios, dili kita mapahilayo sa Dios, o dili usab kita mubiya sa Dios. Tungod kay ang Dios anaa gayud kanato maguban sa kanunay. Siya ang tanan-tanan alang kanato. Mao nga dili gud nato kun unsa man katahom ang plano nga giandam niya alang sa kanato mga katawhan. Kining tinagong nga maplano ni Kristo anaa na gayud kanato mga igsoon. Busa manong ato pa maning patipason pa kinahanglan ato gayud kining kuptan sa ato kasing-kasing una-una nga mga paglaom nga atong gipangandoy sa atong kinabuhi diha lang gyud kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Challenge atong challenge karon kunti ug ayawad ang atong paglaom ngadto sa Dios. Atong basahon ang 1 Juan 5:13 ngadto sa 14. Gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagtuo sa anak sa Dios aron may baluan ninyo nga aduna kamoy kinabuhi nga walay katapusan. Ug makasalig kita nga paminawon niya ang bisan unsa nga atong iampo sumala sa iyang kabubuton. Ug man paling ko basa abli sa atong Bible sa 1 Pedro 1:3. 1 Pedro 1:3 nga nagaingon, magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong si Kristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy yatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanaw kang Kristo Jesus. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog. Mao kini ang atong challenge yung mga igsoon nga dapat kitang magpasalamat sa kanunay sa Dios. Kinahanglan gyud kitang magpabilin niya kanunay tungod kay ang Dios nagahatag gayud nato og bag-ong kinabuhi. Ug ngaron mga igsoon nga gibag-o na kita sa Dios tungod sa atong pagtuo, kinahanglan gayud kita natong kuptan si Kristo sa atong kasing-kasing uno na. Ug dili gyud nato ang wadon ang atong paglaom kadto sa Dios. Mga igsoon kay ang Dios mao gyud ang atong kaluwasan sa atong kinabuhi. Mao nga nindot gyud kayo ning atong mensahe karong bulana tungod kay
ang saad sa Dios kadud kanato nga tungod sa tanang katawhan mga igsoon masayod kita kung unsa ang mga saad sa Dios kanato. Ang saad niya itong mga tao nga nagmatinuman gid kaniya, saad nga to sa mga katawhan nga nagtuo gid kaniya o nagmatinud-anon sa kanunay kaniya no. Saad gid niya kana nga kung kinsa katong mudango mutuo musalig kaniya makaangkon gayod sa kinabuhing walay katapusan. Amen. So sa mga igsoon ining akong kuan karon nga akong sulti nga kinahanglan kita magpabilin mga igsoon sa atong kinabuhi. Di matuod sa gikaingon ko na nga dili gid kita perpekto sa kanunay Ginoo makasala man gid kita o kita tawhanon laban apan kung ang atong kinabuhi i-focus lang gid kato sa Ginoo isalig gid ituo gid niya ang tanan dili gid kita mawan og paglaom mga igsoon sa kato sa karon nga yatagan kita paglaom sa kanunay sa Ginoo atong iyampo sa Ginoo kini magkanunayon dili kanato nga dili ko kita mawan-an o paglaom sa kanunay kinahanglan natong isalig itugyan sa Ginoo ang tanan tungod kay ang Dios sa kanunay ang buhi nga Dios mao gyud natong maghatag magtatabang ug ang atong kaluwasan sa atong kinabuhi. Daghan din salamat mga igsoon sa pagpamati sa mensahe sa Dios o mayong gabi kang tanan. Hi guys, nagihapon ta dire sa lubong na sa inyo na paminaw ug na tanaw ang mensahe sa pulong sa Ginoo kay tungod sa paglaom diha kay sa Kristo. Kung nakakayo ani guys, please like, share, subscribe, click the bell icon para updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!